ug sa Espiritu Santo, ang kalinawan kaninyo. Mga igsoon, magilusod kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagaw sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
sa among pagkasayod, sa pagkatao ni Kristo ngayon anak. Pinagi sa paibalo sa anghel, madalaw ta kami tungod sa pangabiya sa mahal nga Birhen Maria, ngana sa imaya sa pagkabanaw, pinaagi sa iyong pagpasakit o pagkamatay sa krus. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hariuban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, sukat sa pagadungog ko nga mituo kamo kang Ginoong sa Ginoong Dios ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Ginumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong maalamon, ug magpadayag sa Dios kaninyo, aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan, aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini, gitawag kamo. Ug hinaot usab unta, nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, gipaningnaot ko nga masayran ninyo ang kadakog sa iyang gahom, nga ania kanato, nga mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo, ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari, ug sa mga anaa sa gahom, ug sa mga punuan, ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan, bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana, ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo, ug alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahimpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ihatag mo sa iyong anak ang gahom, ibabaw sa tanan mong binuhat. Ihatag mo sa iyong anak ang gahom, ibabaw sa tanan mong binuhat. O Ginoo, mong Ginoo, pagkamay-mayaon sa imong ngalan, ibabaw sa tibuok kalibutan. Gibayaw mo ang imong kalamdon, ibabaw sa kalangitan. Gikan sa mga baba
siyang gibuhat nga ubos lamang og yutay sa mga anghel. O gipurong-purongan mo siya sa himaya sa kadungganan. Gihatagan mo siya sa pagmando sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanang butang ubos sa iyang tiilan. Gihatag mo sa imong anak ang gahom, ibabaw sa tanan mong binuhat. Ang Ginoo manang kaninyo. Kinutulugan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iya mga tinunan, sultihan ko kamo, bisan kinsay magsugid tubangan sa katawhan nga siya akoa, mauusab ang buhaton kaniya sa anak sa tao, at tubangan sa mga anghel sa Dios. Apan bisan kinsay maglimod at tubangan sa katawhan nga siya akoa, ilimod usab siya sa anak sa tao, at tubangan sa mga anghel sa Dios. Bisan kinsay magsultig dautan batok sa anak sa tao, pasayloon. Apan na magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayud pasayloon. Kung ikiha kamo nila dito sa mga sinagoga, o atubangan sa mga gobernador o mga pangulo, ayaw kamo kaguol, kung unsaon niyo pagpangatarungan, o unsay inyong isulti. Kay tudluan kamo sa Espiritu Santo, niadtong panahona unsang angay ninyong isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa ato ang amahan sa kalag, Father Siano, ang iyang tugihan nga nagkuyog din alagad sa iyo ha, si Father Leo Lo, pero wala siya titing karon. Mga igsuman ko, mga pari,
nga kaanindot every time we celebrate the Eucharist, we manifest our sacramental brotherhood. Mga kaabag nga lideres sa nagkalain-lain nga councils o ministries dinhi sa atuang parokya, ang atuang civil government, kung naatin ni karon represented, ang mga banay joining us via live streaming. Mga hinigugma kay Kristo, mayong buntag kaninyong tanan. Siguro lisod i-imagine 20 years ago nga manimba kita ang ato ang itsura daw mga ninja, no? Kaya nakakita face mask ba? Pero we wear this with faith as our badge of honor because we do this ang hygiene protocol bilang faith protocol po. Ganahan jud ko magkakasili pero in solidarity with you, I will wear this karon. Ma-invite lang ko sa kaninyong tanan nga magtuo mo masalikod kining face mask, naka-smile ako sa inyo. Nagalaon po ako nga naka-smile man kamo kanamong tanan dinhi sa altar. Mga hinigugma, sa iyo pa kaayo sa buntag, mamatami para magbantay sa bus dito sa Roma para magbiyahe padung sa monasteryo sa mga Italian nga mga madre kung asa kami mag-isa. So rotation mi, mga bagong pari. Ang misa alas 5:30 sa buntag, maulagi nga dapat gaandam na mi sa may bus stop mga alas 5:10. Kaya kung dili ko mataymingan, layo pa ang paglakaw. Nagbalog ako dito o nagkuha sa Rosaryo o nagsugod ampo. Winter katong panahon na, tungod niini ngit-ngit pa kaayo sa buntag. Lamig pa ang hangin, mao kana nga nag-jacket ako nga naay hood. Kag wala ko manotice nga naay tiguwa nga bayi nga nagduol sa akuha diha pod sa bus stop. Ug sa kalit lang siya nagsinggit, "E la forza più forte del mondo." "E la forza più forte del mondo." Doon nawagtan man ang akong katulugon. No, gulpi lang siya nagsinggit, pakalit lang. Ang ingon niya, itudlo niya ang rosaryo o naga-smile siya. Dili jud nako makalimtan ka na niya gisulti, "E la forza più forte del mondo." That is the greatest force in the world. Dili bala, dili missile, dili kwarta, pero ang rosarito mao ang pinakakusog nga puwersa tibuok kalibutan. La forza più forte del mondo. Kung pamalandungan nato kini, asa diha ang puwersa? Usahay moingon kita, ang rosaryo puwersa lang sa mga tiguang ng mga biyata ug manang. Para lang sa mga nag-aampo sa simbahan, sa pagpangita tubag sa kining pamangutanan, dapat mubalik kitang tanan sa krus kung asa ang Ginoo nagtugyan kanato sa mahal nga Birhen Maria. Ang ulahi nga una-una ni Jesus, kita nga iya hinigugma. Dili lagi ang iyang kasakit ang ipamensay kung dili ang atuhang kaayuhan. Mao kini nga siya nagsulti sa Ingles, "Woman, behold your son, behold your mother." Ingon sa mga Mariologists, sa maukining tinion o punto, nagibilin kita ni Jesus kay Maria, siya naging inahan sa simbahan o inahan kanatong tanan. At the cross, Jesus established the greatest bond in the world, the love between mother and child.
And just as Mary loved him faithfully hangtod sa kasakit sa krus, kitang tanan, dili jud pagbiyaan o iabandonar sa atuang inahan, Birhen Maria. Kining ban o bugkos sa tunga nato o ni Maria, makita sa kaanindot ko pamaagi sa Santos nga Rosaryo. Ingon sa mga medical experts, bisan maputol na ang bugkos sa taguangkan sa inahan ug sa bata, kining bugkos nga dili makita or the invisible bond, wala kakagubang. Padayon ang inahan nga nagahigugma, nagaampo, ug nagadumdum sa iyang anak. Through time, through circumstances, wala kini gahunong. Mao kini ang theological explanation sa pag-ampo sang Santos nga Rosaryo. Sa kada pag-ampo nato kini atuhang gisaulog ang forza più forte del mondo, the greatest force in the world, nga mao ang bugkos nato sa pagigugma bilang mga anak ni Maria. Kaanindot kayo, if we hold on to this, we are celebrating our essential bond to Mama Mary every time we pray the Holy Rosary. Tulo ang puwersa nga gidulot kanatong tanan. Healing amidst death and depression, hope amidst the storm, and courage under, we call this oppression. Pag-ayo sa panahon sa kasugo, paglaom sa panahon sa bagyo, o kaisog sa panahon sa opresyon sa tao. Una, sang gamay pa ko, before ko musulod sa seminaryo, namangutana ako hang inahan. Nakaimpake na ka. Mga kanto namin before 5 o'clock. Ready ka na doon? Ready ako hang tubag. Naan ang imuhang mga sinina, nagtingog ako, check! Imuhang brief, double check. Panyo, check po. Imuhang rosaryo, ay, nakalimot ka bitaw, no? Kaliyot lang, nagdagan ko sa kwarto, ibalik ko, ikuha. Pagpanaog, ingon sa akong inahan. Dong, dili jud pagkalimti ang pagdala sa imong rosaryo, bisan asa ka, mulakaw. Kay bisan asa ka, ubanan ka ni Maria. Wala jud nako ini ikalimtan nga advice. Pero naghunong man ko sang siya mapatay o na ako'y panahon nga nagluod sa Dios ba. Nag-distance man ko kay Mama Mary. Usa ka adlaw sa grasya sang Dios, nagmata ako sa akuhang kining consciousness bitaw na realization na lahom nga every time mag-ampo ako sa Santos nga Rosaryo, ga-connect ako dili lamang sa memory sa akong inahan, pero tugang pa kini si Maria kauban namo. Nag-ayo kini sa akong kaguol o kasubo. Believe it or not, the Rosary became very healing for me. Karon nga wala na siya, padayon ko nga gidala pirmi ang rosaryo, bisan asa ko malakaw, ug asa every time nga kada pag-ampo, mao kini ang amuhang bonding spiritual. My mother may not be with me physically right now, kay dito na siya sa langit, pero every time I pray the Rosary, I am connected to my mother in a very special way. Pag magusaryo ako, kauban ko ang akong inahan, o kauban namon ang mahal na Birhen Maria. Inubanan ni Maria ang kasubo sarang natong maayo o matambalan. Healing amidst death and depression.
Ikaduha, dili ko malimtan ang Yolanda na super typhoon. Did you recall that? Nga nagdulot sa kasakit sa Samar o Kabisayaan. Sa newspaper na ay picture sa usa ka babae nga basa ang silina, wala siya gibit-bit gikan sa baha, kundi lamang ang imahin sang Santo Niño o ang Santos nga Rosario. If you can imagine that, basa ang iyang silina, she just survived Yolanda. Ang iya lang, what she has, ang imahin sa Santo Niño o ang Santos Rosario na iyaitan. Kadaghang mga butang, mga hinigugma, propriedad o kinabuhian na anod. Daghan na nag-uul sa depresyon o nakasinabi isang punto nga mo-give up na ko. Unsa ang lifeline? Unsa ang butang nagikuptan sa mga tao? Ang Santos nga Rosario. Sa tsunami, sa depression o disaster, wala nila giundang ang pagkapot o pagkupot sa purpose sang Santos nga Rosario. Gikuptan po sila in return sa atuhang mahal nga inahan. Ingon nila, pagtuo sa mahal nga Dios ug sa panabang ni Maria, mao kini ang naghatag sa mga biktima sang puwersa sang paglaom to survive and to develop resiliency of faith to start again. Mao kini ang rason that they began to start again. Ikatulo o katapusan, nadumduman pa ninyo ang EDSA Revolution. Ang nagatango-tango ka edad ko. I was still very young. Ang mga millennials, basahan na natin kini sa atong history books. Ang pinaka-critical dinhi, mao nga ang tangke de guerra gipadala sa daan para lupigon ang mga dili na suporta sa gobyerno. Unsa ang gibuhat sa mga tao human sa panawagan ni Cardinal Sin? Nagawas sila sa daan o nag-ampo para sa nasod. Na-intensyon na nagduol na ang tangke de guerra sa mga tao. Can you imagine na nagapalapit na ba ang war machine or tangke de guerra? Nagbarog sila o nag-ampo. Kung sa man buhaton sang tao kontra sa armas o tangke de guerra, it's a no-brainer, klaro kayo. Ilahang ibayaw, mga hinigugma, ang ilahang Santos nga Rosario. Kontra sa armas o tangke de guerra, ilahang ibayaw ang ilang pagtuo. Naay madre dito nga nagsulti nga daw gusto na niya makaihigon, o makuyapan sa kakuyaw ba. Pero kapit lang kay Lord o kay Mama Mary. Sa nagaduol na ang tangke de guerra, diyagid sa iyong naong nakasentro ang nozzle sa tangke de guerra ay gibuhat ialsa ang Santos nga Rosario and face to face with a weapon that could kill her. To her great relief, sa iya pagpadayon ng Santos nga Rosario, nanaog ang soldado gikan sa suwod sa tangke de guerra o nag-join kanila. Can you imagine that? Ang tangke de guerra na lupig sang Santos nga Rosario. Nagkomentaryo ang World Press na kini ang people power nga bloodless revolution. Pero sa likod kini mao ang prayer power o dili kumpleto ang people power without mentioning ang puwersa sa kaisog sa pagpildi sa opresyon para sa malinawon na pamaagi. One Filipino theologian said, EDSA revolution can rightly be described as Marian revolution. So dili kini nga para sa mga biyata lang natiguang. Kini, it's the power
to change and transform society, to bring healing, freedom of liberation. The people power is Marian power, the prayer power of people using the Rosary to connect to Mama Mary ug sa mahal nga Diyos. Mga hinigugma sa katapusan, usahay makingog katapusan, mauna na pagmata sa tanan. Mauna na ang signal na pwede na makamata. Joke lang. Sa atuhang kapiestahan, dinijud nato pagkalimtan sa pag-ampog nato sa Santos nga Rosario, ato ang ginapakaylap ang pinakapusog nga puwersa tibuok kalibutan. La forza più forte nel mondo, ang puwersa sang bugkos nato kay Maria. Bugkos sa kadulot, pag-ayo sa tunga sang kasugo, paglaom sa tunga sang bagyo, kaisog sa tunga sang opresyon sa tao. Kining bugkos between mother and child, kining ang bugkos sang Santos nga Rosario. Mga hinigugma bilang siya ang atong segunda patron, kinaupunta na kining bond between mother and child, mugadulot ka nato sang puwersa sa atong padayon nga malampuson na pagkinabuhi. O Birhen sang Santos nga Rosario, iangko mo kami. Palihog-malinto, mga igsoon, ang atong maaghok yamot kainahan, ang Birhen Maria sa Santos nga Rosario, sa kanunay na nalikod, nag-agap, nagtudlo, o nagbubo kanatong iyang mga anak sa dili maisip ng mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad ng mga sala sa katawhan, ipahibalo o bidasig siya kang Santo Domingo, nga bulan sa labing mayong tambal sa kalaglagan, nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario. Ug tungod niini, nabag-o o nakalikawas sa kadautan ang tibuok kalibutan. Uban sa mapaubsanon o masaligon na kasing-kasing, ato karong imuon kining maong mga pag-ampo. Pag-ampo sa adlaw sa kapistahan. O maayo nga Dios, tungod sa imong dakong gugma sa imong katawhan, gihatag mo kanamo ang imong bugtong anak. Aron tungod sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, iya kaming mahatagan o kinabuhing walay katapusan. Nagaampo kami karon kanimo nga tungod sa imong pagkamaluluyon, itugot mo nga kami nga nagapalandong sa mga misteryo sa among kaluwasan, diha sa Santos Uyamot nga Rosario sa Birhen Maria, mag-alagad kaniya uban sa dakong gugma o pagpaubos, balhino namo ang among mga daotang kinabuhi, ug ang among ipahiangay sa mga sulondong kahayag sa mga disnong hiyas ni Jesus ug ni Maria. Madangat unta namo ang mga grasya nga gisaad sa anak ug inahan sa mga nagdibuson sa Santos nga Rosario. Ilabi na gayud ang kaayuhan sa lawas sa kalag, ang pagdangat sa usa ka bulahan nga kamatayon, ug ang pagdayeg kanimo uban sa mga anghel diha sa himaya sa langit. Amen. Ato kanong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santos nga Rosario. Ang inyong itubag, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa katawhan sa Dios, nga pinaagi sa mga pag-ampo ni Maria, nga bidala sa Ginoo dinhi sa kalibutan, ilang mabatiyagan ang iyang presensya diha sa nagkalaing butong sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nasod nga nakamatngon sa bili sa kayuasahan, nga pinaagi sa panabang ni Maria, muuswag sila ngadto sa kalinaw, aron ang tanang kanasuran mahimong usa na lamang kamalinawong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo.
Alang sa mga masakiton nga natabtan ining COVID-19 virus, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, luga ang among mga pag-angko. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanaligdan sila, mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, luga ang among mga pag-angko. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo kamumot obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, luga ang among mga pag-angko. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, luga ang among mga pag-angko. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, luga ang among mga pag-angko. Nga ang mga namamatay banhaw na sa Dios, ug iisa ngadto sa langitnong himaya, mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, luga ang among mga pag-angko. O Diyos, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nagakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunay, itugot among gipangamuyo. Ang kami sa napalandong sa mga misteryo na santos uyamag na rosaryo, makasunod unta sa ilang ipasabot, kung makakabot sa ilang kisal, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo pinatong sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdayeg paglimaya sa imong anak, alang usab sa kapasalanan sa tibuok santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos, nga umao sa mga mong kinabuhi, tungod sa mga gasa nga gihanan, ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak, mahimo sa kaming mayago sa kinabuhing dayon nga iyang gisan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon na magadaig kami sa mga kaibulungan sa imong grasya, diha sa among pagpalandong sa kaimpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa Antumanan ni Maria, kanunay Birhen, maidakog namong kalipay ang paghimayan sa imong gugma alang kanamo. Diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakaibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan na kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapausanon ni Maria imong alagad, imo siya gibayaw sa pagkainahan sa mananubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayo ikaw, Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu, aron pagsantos nining mga kasa, aron mahimo kini alam kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pan, ipasalamat kanimo, ipikas og ihatag nining ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata ka din inyong tanan ug kanaan. Kay kini mao akong lawas nga itukyan alam kaninyo.
Sa samang paagi tapos sa panihapon, ikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Ihatag nini ngadto sa iyang mga tinud-an ug migo. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Yesu Kristo, nagkahalad kami kanimo, Amahan, ingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kanimo kaming giisip nga ngayan, mamatubang ang mga lagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dagda silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, imo kami ang iyan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, di sang sa iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos nga nagadtuman sa imong kabubuton latas sa katalikan. Uban kanila, amo ikaw nga dayon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kaniyo makagagawang Amahan, diha sa Diyos sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magambot kita sa Amahan at ang gabito ng mga pulong nagidudlo ka nato sa atong manunubos. Amen.
o Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan. At tayo kami sa kalinaw nining panahon na. Aron kidabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala, ug mayroon sa talang kasama. Samtang nagapaabot kami sa malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, naging ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amang mga sala, kundi ang pagsagip sa imong simbahan, ug sibo sa imong pagbuton, atay kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay mana kaninyo. Mana sa kanimo. Ato ipakita ang timaan sa atong panaginigsunan. Kini ang kondero sa Diyos, nga nagawag sa mga sala sa kalibutan, mula ng gitapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, niya ko ang inyong kalawag kanimo, kanimo lamang ang maayo. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Diyos namo, nagsangyaw kami sa kamatayon ng pagkabanaw sa iyong anak, pinaagi nining Eucharistia, human kami may usa sa iyong pagantos, mahimong ta kaming tapos, sa pag-ambit sa iyong kalipay ug himaya sa kinabuhing dayon, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Orasio Imperata. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo, nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyupo kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus, o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamahanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer, palihog manglingkod. Niining atong kapistahan sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santos nga Rosario, tuguti ko ninyo sa pagpasalamat sa musunod. Una, sa atong mga local government units group, labi na sa atong mga barangay officials, barangay kapitan nga nagsuporta nato all throughout sa atong mga kalihukan dinhi sa atong parokya Panahos Nobenaryo hangtod karon. Niya ato sang pasalamatan ang tanan nga nag-andam sa atong simbahan, ang naglimpyo dinhi, nag-arrange sa mga butang, ang atong mga frontliners diha sa tubangan nga nagkontrol sa atong pagsulod o paggawas o sa paglingkod dinhi sa simbahan, ang atong mga barangay tanods nga namoy nag-manage sa atong parking o sa atong traffic, ang atong mga Eucharistic lay ministers nga mao'y nagtabang nato dinhi sa pahigayon, ang atong lectors, salmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga sakristan. Hago kay ni sila no, kay perti nilang kuan kani-ganing limpyo dinhi o dinhi pagit sila nang atog. Amot nakatog bakaha. Ang atong kaning diri gamanid sa atong sound system sa sakristiya, ang nag-provide sa atong vestments common sa mga pari, ang atong mga gikan sa SAP sa mga sisters nga sa Angels of Peace. Niya ang atong choir, ang San Vicente Choir, atong paboritong choir din daog-daogon. Niya ang atong mga leaders sa matag organisasyon, sa Kofradia,
ang nag-decorate sa atong simbahan. Kaninyong tanan o kanilang tanan, atong ihatag ang masipang pakpak. Salamat kayo. Ato sang pasalamatan ang atong mga offerers nining misa karon, ato mga pilgrims, ato mga parishioners nga ni-offer karon aning misaha nga pinanguluhan sa atong inahan din ato sang katilingban ug amahan ang couple nga mo inihatag ni offer sa atong bread and wine. Nangulo sa atong mga offerers si Mr. and Mrs. Lito and Fe Barino. Salamat kayo mga offerers. Salamat Brad Lito o Sister Fe. Nya karon anhin nata magpasalamat sa ato mga pinasidunggan nga mga ministers, akong igsoong kaparian ug ang atong celebrant. So akong unahon pagpaila og ato lang tingbon ang pagpakpak inighuman na nakog mention nilang tanan. Mag-una ko sa Master of Ceremonies na maoy mas powerful pa ni siya ni Bishop ug sa mga pari kay kada niya sulti mosunod niya. Si Seminarian Joseph Vincent Cortez niya dayon ang atong deacon si Reverend Erwin Joey E. Kabilan SDB niya ang atong mga concelebrants nga makaparian si Father Rudyard Yuntig si Father Joselito Peralta, akong classmate pag-ordain, si Father Linad Garces, atong silingan, si Father Roldan Tayaktak, ang atong sang daog-daogon din usahay, Father Kingsley, daog-daogon sa nato ni siya, Garba, si Father Allen, bago ni natong kaplag na daog-daogon, Father Allen Jefferson Garcia, ano to, yara? Niya, labaw tanan ang ato yung ipasidunggan karon nga celebrant, preacher o amahan sa atong Archdiocese, isip auxiliary bishop sa Archdiocese of Cebu, ang taga Iloilo nga ni anaron dinhi sa ato sa Cebu nag-alagad si Most Reverend Midyphil B. Billones D.D. Siya. Ang atong mga sponsors, atong mga benefactors nga nagtabang nato dinhi nga na human-human na gid ang atong mga projects, ang atong stained glasses na humana, ang atong salog na humana, ang atong atop na human, ang kisame, ang atong mga electrical wirings, ang expansions, extensions o painting, finishing sa ato dinhing simbahan, ang ato diring sakristiya, ang dining hall, ang ato mga sponsors ani, ato sa silang tagaag masipang pakpak. So, Bishop, naghimo mi dinhi sa among mga proyekto taliwa sa pandemic, nya kami dinhi mga parishioners nga dinhi territorial parishioners murag maglisod mighimo. Pero gitabangan mi sa atong mga online parishioners. Nya nangandoy sad sila nga makadungog sa imong misa mo nang niaroy mga kamera din medyo samok-samok ug jutay kay amo sa kang ipakita sa atong mga online parishioners throughout the world. So, maigsoon salamat kay ninyo nya nasa tay special karong gipanghimo nga kada misa na atay mo distribute og mga packed meals. Karon na mo distribute ninyo ang gigutom. Kuha lang mo dito sa kilid, hinahinay lag linya na ating imang distribute diya, niya ang wa gigutom, dito na lang mo uli. Niya, kaning niyang na nagdiya sa tubangan, o pipila diha nga na naglingkod uban ninyo, kami nalay bahala diri na sa nila diri sa sulod. Amo silang pasudlon, niya human amo silang pahugason dito. Din ana sila kaikyas kay toda sulod.
Bitaw na atay gamayng pagkaon mga igsoon, gikan ganihang alas 6 nga misa, karon alas 10, sundan ni sa alas 3 sa hapon, lain na sang misa karon alas 5 ug sa alas 7 sa gabi. Pulos na ni dunay ni angkon sa paghatag og mga packed meals ato sa silang pakpakan. Packed meals sponsors. Apil na sad ang mga sponsors diri sa atong ipakaon, idalit sa atong mga celebrants o mga friends nga moari diri mga bisita. Doon na sad tay gi-distribute nga mga bugas, tag 5 kilo rice, kuyog sad, iba na nato tulo ka lata ra in taon sa canned goods niya atong gi-distribute. Target nato mga 1,000 families, pero ang atong na-distribute kagahapon mga more than 800 lang, kaya wa mamatiwas na padihay mga pilak sako i-distribute na tong tiwas tingali ugma o sa sunod pang mga adlaw. So pasalamatan nato ang ato mga lay ministers nga may-distribute niini o ang mga benefactors and donors sa mga bugas o sa mga dilata. Pakpakan po nato silang mga sunod. Panahon sa pandemic, naka-project ta. Niabot na ning mga 18 million ang atong na project practically from June to up to today. Niya ganit kahapon siging uwan, niya karon wa mo uwan. Ganiyang kadlaw nag-uwan, niya karon wa na mo uwan. Kini siya grasya gihatag, gipahiluna ning atong mga activities o ang mga projects dinhi natuman taliwa sa krisis sa kalibutan o sa ato dinhing lugar. Tungod sa gahom, mamatod pa ni Bishop kaganiha sa iyang humili, the strongest and the greatest power, ang Holy Rosary o ang atong prayer. So atong ihatag ang labing masipang pakpak sa atong Reyna sa Rosario, ang Virgin Santos sa Rosario. Salamat kayo. Manindog ta o atong kantahon ang Salve Regina sa pag-insinso nito. Iampo kami santa ngainahan sa Dios. Mahimo kami tapos magbisara sa Kristo. Mag-ampo kita. O Ginoong Diyos, itugot ka namang imong mga lagad, ang kanunay kaayuhan sa lawas o kalat, ug tungod sa pangamaan ni Santa Maria kanunay ulay,
Aga ka kami latas sa mga kasakit, dili kinabuhian. Hangtod maabot kami nana sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Before the final blessing, tugutin ninyo ako magpasalamat na kasing-kasingod sa inyong tanan. I'd like to express gratitude kay Father Siano. Kinashare ko lang na ano siya karon, no? Kaya pagtalikod ko na Father, thank you kaayo sa imong tugihan o mahanon nga pagigugma dinhi sa parokya, that even during the pandemic, you were able to continue kining pag-improve sa atuhang simbahan. Nagatuo ako o nagasadig na kini isa ka sahi o forma sa milagro sa panapang sa atong patron San Vicente Ferrer o sa atuhang inahan Virgen Maria. Agree? Yeah, so, kaanindot kaayo sa panabang sa atuhang online parishioners o kaninyong tanan nga kining balay sa matal nga Diyos gina-improve na ito ba. So in behalf of Archbishop Palma, kapasalamat siya mi kay Father Siano o kaninyong tanan o sa mga nagtabang. Thank you for allowing it to be possible that miracles can happen even during crisis o pandemic. Pakpakan na ito ng mahal na Diyos. So I'm very moved and edified. So thank you kaninyong tanan. And hinautod ta, magpadayon ng inyong pagtabangay, padayon ng malang puso na itong partnership for the sake of mission. Ang Ginoo manakan ninyo. Ug ang panalangin sa makayagawang nga Diyos, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo, bukod sa luntat kaninyo, ug magpabilinuban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang lakaw kamo diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat. sa Diyos. Happy Fiesta kaniyang tanan. Happy Fiesta!